Libro sa atong amigong Katoliko nag-ingon, ang adlaw igpapahulay, ang Sabado mao gayud ang igpapahulay, dili ang Domingo. Pagkaklaro. Dinhi ko believe ning atong mga higala nga mga sabadingkoy. Muna nga di ko kumpiyansa nila basta magkutlo og mga libro, magkutlo og mga statement sa usa ka basahon kay sigurado gyud ko surambawon gyud nagsakto. Gawas ka surambawon og sakto, ang ilang huna-huna ilaha pag yung isuksok sa huna-huna sa writer. So wala kay laing mabutang sa atong huna-huna o sa imong huna-huna pag kini mga tawhana nga tuang kaatubang mga mangingilad kayo. O tanawa ra. Ang gikutlo sa ato ang tawag ining amigo, actually wala niya gibutang ang libro or ang librito Nga naman kay kung iyang ibutang ang title sa librito or sa gamay nga gitawag og basahon, mapangka man ng ilang butbot. Nga naman kay ato amang matrace ang dokumento nga ilahang gitawag og gi-quote. Pag atuan ng matrace, makita nato, siyempre, tanawa tong pag-quote ni Mr. Bacaklares, di ba? O, di ba? Sakpan. Pagkahuman, daghan na silang gipang-quote nga, magkatawa ka ba? Nganong madig mo sutil tinuod? Nganong kinahalan pa man mamakak? Nganong kinahalan pa man mangilad? Di mo ka-converter kung di mo mangilad? Di mo makakuhag membros Katoliko kung di mo mamakak? And hinumduman nato nga ang amahan sa bakak, mao ang yawa. So, kay ang amahan sa bakak mao man ang yawa, kining ato ang amigo, sigurado gini, kundi ni Apo, kaapu-apuhan pa ni Siyaw, ngilang agalon. Di ba? O, tanawa ra. Ang iyang gikot nga basahon, kining argumento bibliko, kana makita ninyo sa screen, naana sa page 10. Naana sa page 10. Onya, ang gikot niya nga statement, ang Sabado maugayod, ang igpapahulay, dili Domingo, na anay preceding tawag ining word nga pagsupak or term nga pagsupak. So buti pasabot, kining ang Sabado maugayod, ang igpapahulay, dili Domingo, statement na nga gikot ni Bradshaw Fernandez para nila or gikan nila. Kaya may word nga pagsupak dili, kaya kini magud nga tawag ini nga gamay nga basahon namon guni duha ka tawag ini nga sana kanang part ba kumbaga na ay pagsupak na apoy gitawag og tubag. So ang pagsupak gibutang ni Bradshaw nga unsa ang ilahang tawag ini nga statement or counter statement or contra statement against sa pagtuo sa simbahan Katoliko or practice sa simbahan Katoliko. Unya naa pud siya gitawag og tubag. So ang gikot ining ato ang amigo nga makaingon kong mangingilad. Nga naman kay ang style niya gitabunan niya ang term or ang word nga pagsupak. Ang iyarang gibasa, ang Sabado maugayod, ang igpapahulay dili Domingo. Pagpamakak na, pagpangilad na, di ba? Karon ato aning bukuhon. So kini nga termino kanang nasa inyo screen, kana nga termino, o kana nga tawag anang phrase. Ang Sabado maugayod, ang igpapahulay dili Domingo, na anay word nga pagsupak. So statement na sa mga pariha nila. Unya sa page 11 naa din na ang gitawag og ang tubag. So buti pasabot, dili huna-huna or statement sa writer kining iyang gi-quote, ang kining iyang gi-quote, dili huna-huna or statement sa writer or baruganan sa writer nga ang Sabado mao ang igpapahulay dili Domingo. Dili na huna-huna ni tawag ini ni Bradshaw. Gani naa siya gitawag og tubag. Unya gipang-quote ni Bradshaw Fernandez ang mga text nga ilang panggamiton. Unya naa po'y counter text and verses. Si Bradshaw isip paghatag sa gitawag og tubag. So ang point nako din niya mga sir ug mga ma'am, dili sila makahimo sa paghatag og tinuod nga pagtulunan nga naman mamakak pa man. Di ba kanang giingon ba nga panultihon ba nga unsa may makuha nimo nga butang kamatuuran nga namakak na kang daan. Namagipanulti sa Latin nga falsus in unus, falsus in omnibus. Kung masipyat ka sa usa, sipyat kita tanan, di ba? How much more kung namakakas primero unsa may usang putanan dito tumoy. Pagpamakak gyud. So, mo ni nga
magkatawa ko kay nagsulti man ka daw sila kamatuoran pero nga nang mamakak. Di ba? Nga nang mamakak. Buti pa sabot, kinaiya na gyud nila ang pagkabakakon ug ang pagkamangingilan. Mo nang bantay ta mo na akong giingon permanente, di jud ko basta mong kot-kot na sa mga libro, di gyud ko kumpiyansa. Ngano man tungod kay sigurado gyud kung di na surambawon ilaron ka. Kay mauning pundo ka, di makakuhag membro kung dili mangilad o di mamakak. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.